Okay, dalay ko na tong Ginoo. May buntag sa matagusa. Kumusta matagusa nga na kanunay. Hinaot nga na kanunay kita sa malipayon ug mabugnaong kabuntagon. Ning maorasa. Hinaot nga kanunay magapamalandong kita sa pagkamayo sa Dios. Pagkahalang doon sa atong Ginoo, kumusta ang matagusan. Ganing mapanahon nato na sad nga pagapatalingan ang pulong sa Dios. Ning mapanahon na ato na sad nga katagag pagtagad ang pagkamayo sa Dios sa atong kinabuhi. O kumusta kamong tanan? Atong mga pinalanggang mga kasilinganan. Atong mga minahal nga mga kaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran. Atong mga kaigsunan ning atong nasugnong Pilipino. Kumusta kamong tanan? Og ning maorasa. Ansag kita nga magkahiusa sa pagpamalandong sa pagkamay sa atong Ginoo. Og dalay ko atong Ginoo alang sa atong mga pagpanimbayog, pagpamusta sa atong mga minahal ug mapilanggang mga kasilinganan. Mayong sa kabuntagon ngadto sa Mediante family. Mayong buntag kanyo danong nang uban sa mga minahal ug mapilanggang mga kabataan sa tanang mga kabanay. Og kanto sa Antipino family may sa kabuntagon ngadto kung si Waldi at Jilimi. Og sa tanan nga mga kaigsuunan. Ang kanto sa Lapinig family ngadtong nangita uban sa tanang mga kabanay kaigsuunan. Og kanto sa Kitong family may sa kabuntagon ngadtong Armis Stephen uban sa mga minahal ug mapilanggang mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Og kanto sa General family may sa kabuntagon ngadtong nanginday uban sa mga minahal nga mga kabataan. Og kanto sa Biraw family may sa kabuntagon ngadto kanang Violeta uban sa mga minahal nga mga kaigsuunan. Bilanggang kapikas ug mga kabataan. Willis family may sa kabuntagon ngadto kanang Romy Rinaldo uban sa tanan nga mga kaigsuunan. Og kanto sa Mao family may sa kabuntagon ngadto kanang Giling Cesar uban sa mga kabanay. Og kanto sa Sahol family may sa kabuntagon ngadto sa Gavalis family may sa kabuntagon ngadto sa tanan nga mga kaigsuunan. Og sa Ilio family may sa kabuntagon tong nang mitos uban sa tanan nga mga kabataan. Abang family itong Luloy Tatang nanay namin sa kabuntagon uban sa tanan nga mga kabanay. Ibarang family sa kabuntagon itong Royal Analisa uban sa tanan nga mga minahal nga mga kabataan. Katong persilading antunog sa tanan nga mga kaigsuunan. Og sa Raper family may sa kabuntagon ngatong Dario Ailing. Og sa tanan nga mga kaigsuunan og sa Escobar family may sa kabuntagon ngatong Dolores Mating. Tagno family ngatong Jigger Linda Terridge Waynes. Og sa Yunan family may sa kabuntagon ngatong Loy Ginday. Mulanta family ngatong Totoy Sosa. Sweetie family to Matsigili uban sa tanan nga mga kabataan og ngatong Danilo Kabaktulan. Sa Lucia family ngatong Ilan Margie. Kamayan family ngatong Sandro Alma. Gumabon family ngatong Noel Mantak family ngatong Edgan. Lucia family ngatong nang Baby Lablab at siyang mga kaigsuunan. Og sa Langkasan family may sa kabuntagon tong Mami uban sa tanan nga mga kabanay. Kumpasan family may sa kabuntagon ngatong Jojo uban sa tanan nga mga kaigsuunan kay galaan. Ako na family ngatong Vilma Christopher og sa tanan nga mga kabanay Rodriguez family and Palad family. May sa kabuntagon kumusta ang matagusa. Hinaot kaning maorasa na kanunay kita sa malipayon nga kabuntagon. Og sa tanan nga matong mga kaigsuunan kasilinganan kutob sa mabot natong kahimanan may sa kabuntagon og sa tanan mga barangay officials, law enforcers, magkapulisan kasundaluhan may sa kabuntagon kining tanan. Ang Ginoo magapanalan welcome natong programa Morning Prayer Edition Online Coverage. O galang sa tanan natong mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit ni atong nasudong Pilipino mayong sang kabuntagon kumusta kamong tanan. O sa atong mga kabats 94 may sa kabuntagon. Sa atong mga ka-group chat kumusta kamong tanan. Uban sa tanan nga mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit nga asa man kamong gipahimutang. Mayong sang kabuntagon sa tanang mga kabats. O sa tanan nga mga ginikanan sa kamagungit, kumusta? Uban ni Teacher Desi. Mayong buntag kaning tanan ang Ginoo magapanalangin kamong tanan sa Dios ning maorasa. O sa atong mga ka-office mate, may sa kabuntagon. Kumusta kamong tanan ning mga orasa sa sayong kabuntagon. O bansab sa atong Clerk of Court.
Attorney Micah Kabatingan. Uban sab siyang pinalangon usab nga kapikas Attorney Alpi Kabatingan, may buntag kaniyong tanan. O sa tong mga kauban usab sa office, may buntag kaniyong tanan ang Ginoo magapanalangin. O sa tanan nga mga ka-churchmate, may sa kabuntagon ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan ning mga orasa. O sa tanan nga makaigsunan sa nagkadayang makanasuran, may sa kabuntagon. O sa atong mga officials, national officers, may sa kabuntagon, kumusta? O sa tanan nga mga kahas, anchorman, anchorwoman, may sa kabuntagon ang Ginoo magapanalangin. Doon na tayo mga anchorwoman, anchorman sa nakadayang mga dapit, sa nakadayang mga kanasuran. Bisan taliwala nga busy ang ilang mga panginabuhian, pero yatagan gud nilang panahon alang sa paghimaya ngadto sa atong Ginoo, labi na sa atong mga listeners, viewers ning maorasa. Labihan pagkadaghan sa atong mga FW nga kanunay gidag sakripisyo, may sa kabuntagon kang tanan, panalanginan kamong tanan sa Dios. O sab sa atong nasudnong Pilipino, taliwala nga nasa sayong kabuntagon, pero nagmatagid ang matagusan para magapataliog sa pulong sa Ginoo. Okay, dalay ko natong Ginoo, may sa kabuntagon sa matagusa. Kumusta ang matagusan ning maorasa sa kabuntagon, ang Ginoo magapanalangin og sa tanan natong mga kaigsunan sa nakadayang mga dapit. Mayong sa kabuntagon uban sa atong National President Pastor Alfonso John Bagas. Mayong buntagan ng Pastor John uban sa imong tibok panimalay o sa tanan ng mga Board of Trustee, National Evangelist, Regional Supervisors, District Presbyters o mga District Evangelists, ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. O galing sa itong mga pagpanimay, pagpamusta sa itong mga minahalog mapilanggang mga listeners and viewers sa nagkadayang mga dapit, mayong buntag, mayong kautuhon, mayong kapunon, mayong kagabion. Kumusta? Happy being at kong Sister Julieta Baez. Good morning. Diya ka naman Sister Julieta. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. Also kang Brother John Villamo, may buntag kanimo Brother John Villamo. Salamat sa iyong sign of praising and sign of clapping. Okay, dalaygon o kang Sister Julieta, sign of love. O kang Sister M.M. Olapi, may sa kabuntagon sa imong sign of love na nakaroon sa Los Angeles. Atong mga kaigsuunan, labihan pagka nindot sa panghitabo ning panahon na. Ang kining panghitabo ning mga panahon na, ang uban adunay matud pang wala biangay, pero adun na naghapoy ni angay tungod kay ang wala nakabuot sa unang kapanahonan, karon ning mapanahonan nakabuot sa pulong sa Dios. Inana kanindot makaigsunan. Happy being kanimo Sister M.M. Olapi, ang Ginoo magapan tibok mong panimalay panalanginan sa Dios. Also nit ning Sister Iba Jose, siyang accountant tinubdan ning tanan. Happy being da kanimo Sister Iba, uban sa mong mga kabataan, kaigsuunan, ginikanan, nga makadungog sa imong kahimanan nga gipalanog ning mga orasa. Good morning og happy listening, happy being sa matagusa. Also nga to kang Pastor Edgar Amores Perez sa iyang sign of love. Okay, salamat kanimo Pastor Edgar Amores Perez ug sa atong mga kaigsunan diya sa Luzon. Kumusta? Magandang umaga po. Pagpalain po tayo ng ating may kapal na walang ibang ating Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa lahat ng ating makapatiran dyan sa Luzon. Good morning po sa lahat. And also sa kang Wilson Madroneno Yekek. Ato pa ng sweetie siyang pa-shoutout kang sweetie Marquis Claire Jeffrey sa Plagio Desierto, Marilyn Salvo Hamlig, Ira. Okay, happy viewing. Welcome na itong programa ng mga panahon. Also nga to kang matupa, okay, sign of love. And also happy being nga to kang Sister Lisa Ayunan. Good morning diya kanimo Sister Lisa. Sa mga orasa karon diya sa imong nahimutangan karon atong mga kaigsunan nga FW. Good morning diya kanimo, happy being diya kanimo ning mga orasa. Also kang Pastor Edgar Amores Perez matud pa niya. Good morning sa tanan og labaw kanimo Pastor Elias og sa tanang mga kauban
mo diha sa imong tulumanon. Okay, salamat kanimo Pastor Igramor Spurs ang ginamagapanan kanimo ning mga oras sa panalanginan ka kanunay sa Dios. And also kang Brother John Villam matubagon mong Pastor Dios ug sa tibok mong pamilya. Akong pagyukbog pagtahod sa atong amahan labi na sa iyang pulong ning sayo sa kabuntagon. Happy viewing everyone. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villam ang ginamagapanan kanimo ning mga oras sa uban sa mong pagpaningkamot pagpalimbas o panalanginan kanunay sa Dios ning mga panahon. And also ito kang sis Timbals matod pa ka Timbals Choco aning matod pa maayong buntag Pastor og sa tanan. Ako pod great happy birthday si Ma'am Aileen Timario. Okay, happy birthday day Sister Pastor Aileen Timario. Kumusta happy sa imong pizza nga natawhan ning mapanahon na panalanginan ka sa Dios ning mga panahon na ina nakanindot mga kaigsunan nga ang mga katong mga pagkinabuhi nga diin hatagan kanunay sa Dios sa dugang pang mga katuigan ning mapanahon na. O mga dalit na to nga mga awit alang sa mga birthday celebrant ning mapanahon na. Happy birthday kanimo Pastor Aileen Timario ang ginamagapanan kanimo dugang katuigan kusog kabaskog nga ihatag kanunay sa Dios ning mapanahon na taliwala nga daghan mga gimbuhaton pero sa kanunay panalanginan ka sa Dios ning mapanahon na kay diha lamang sa Dios ang atong tinuod nga kalauman sa kinabuhi, tinuod nga paglaom sa atong kinabuhi. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat og once again mayong pagpaminaw kanimo dia Pastor Aileen Timario ning mga panahon na. And also kang Sister Bibi Urapa Busano matud pa niya a blessed Friday morning Pastor. Diyos utawag sa tanang viewers. God bless us all. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Bibi Urapa Busano ang Ginoo magapanan kanimo ning mga panahon na. And also kang Sister Lia maputol panalanginan ka sa Dios ning mga panahon na nga taliwala nga ilabihan kadaghang manggibaton pero wala gyapon na pala Sister Lia maputol nga ni aduna daghan sa mga ginabuhat pero kanunay gyud mabtikon sa buluhaton panalanginan ka sa Dios. And also kang Sister Lens Balo matupagon Pastor Dios utawag sa tanang nagsunod sa imong program watching from Baroy Kadingilan Bukidnon. Okay, kumusta Lens Balo ang ginamagapanan kanimo ning mapanahon na sa taga Baroy Kadingilan Bukidnon. Kumusta nga itong mga kaigsunan diha o sa mga Kadingilan ang ginamaga panalangin ning mga orasa o ang tanan na itong magtutudlo diha ang ginamaga panalangin padayon gid kita sa pag-alagad hangtod sa kinutubang gutlo sa atong kinabuhi. Welcome sa itong programa Sister Lens Balo panalanginan ka sa Dios. So also kang Sister Lea magputol ning mga orasa. A blessed day po. Morning prayer edition online coverage mayong buntag Pastor. Jasog sa tanan God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. Lia maputol ang ginamagapanan kanimo. Salamat usab sa tanan nimong pagpaningkamot. And also kang Sister Bals Timbals Choco aning matapang God bless natong tanan. Dalaygon ang Dios. Salamat Pastor Elias. Okay, salamat kanimo Timbals Choco aning ang ginamagapanan kanimo ning mga orasan. Also kang Sister Bibi Urapa Busano salamat sa Ginoo sa laing semana na pod ang ijang panalangin sa atong tanan. Salamat sa Ginoo sa mag-atag adlaw sa Ginoo rajud ang pagpasalamat ug kahimayan. Ina na kanindot makaigsunan mo na nga diha gid kanunay ta magpasalamat sa Ginoo. Salamat kanimo Sister Bibi Urapa Busano ang ginamagapanan. Also kang Sister Jennifer Dams sa Young Sign of Love. Okay, panalangin kanunay sa Dios sa imong tibok panimalay Sister Jennifer Taps uban sa mga buutan ug mapinlanggaw usab nga mga kabataan. O kanunay panalanginan sa Dios. Kusog kabaskog kanunay ihatag sa Ginoo. And also kung Sister Gisa Torrigo sa Mato Praise God, a blessed Friday morning kanimo Pastor Dios and to all you viewers. Keep safe always everyone. God bless. Be blessed and a blessing. Every blessing is a very big blessing. Kanindot mga kaigsunan mo na nga ang tatak Mr. Gisa Torrigo sa iyong mga saying. Di na kinato malimtan. Happy bing ka ni Mr. Gisa panalangin ka kanunay sa Ginoo. And also kung Mr. Joan Malinaw, happy bing dia ka ni Mr. Joan sa imong sign of love. Salamat usab sa imong makapadasig nga kadaugan.
nitong niagi kagahapon ang Ginoo magapanalangin ug dugang pangkusog kabas kung ihatag kanunay sa Ginoo bad si mong tibok panimalay uban si mong buutan mapinilanggaon usab nga kapikas nga nakaroon sa laing kanasuran ang Ginoo magapanalangin. Ano sa matud pa ni Star Jennifer Taps, good morning Pastor Diaz ug sa tanang kaigsunan ug happy birthday kay Pastora Aileen Timario. God bless everyone. Okay, happy birthday Sister Pastor Aileen, ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon na kanindot mga kaigsunan nga mga pagpanimbaya o mga pangamusta sa matagusay na nahilabihan kanindot. Also kung Star Gisa Torrigosa, sign of love and sign of loving, and also kung Star Amy Tampos Kadan, may buntag ka ni Star Amy, and then si M. John sa tinitigan matupan may buntag Pastor Diaz ug sa mga viewers karong kabuntagon nga naminaw. God bless sa solo. Okay, salamat kanimo M. John sa tinitigan, panalanginan ka sa Dios o kanay mong gitinguha pangandoy sa kinabuhi o ihatag sa Dios uban ang pag-alagad nga matinud-anon. Inana kanindot mga kaigsunan atong usak ka batanon matoy pa niya nga tungod sa usak niya ka hinigugma unang nakapadulong siya, nakapaminaw siya sa pulong sa Dios. Una nga kanang gingon sa balang kasulatan badya sa usa ka butang ang Dios nagmahimog maayo. Una nga lima panahon na di lang kay makuha nimo ang imong gipitik si mong kasing-kasing labaw sa tanan makabot nimo ang kaluwasan na kanang gisaad sa Ginoo hilabihan pagkamay gid sa Dios. And also kung Julita Baez, salamat to kang Sister Ruth Comidador matapani good morning Pastor Yesok sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Ruth Comidador, ang Ginoo magapanan kanimo panalanginan ka sa Dios ni Maurasa uban si mong mga kauban o mga employers usab o sa imong mapinilanggan buutan nga kapigas kanima panahon na usab kuyo usab alang sa pagpaningkamot pagpanlimbasaw. Okay, happy being kanimo Sister Ruth, and also Mr. Michelle Rosas Olapi, happy being kanimo Sister Michelle mong sign of love, sign of praising. Salamat og ang Ginoo magapanan tibok panimalay panalanginan sa Dios pansab sa mga ginikanan mga kaigsunan nga nagapaminaw ni Maurasa ang mapulong makapahatag kini kaligon kadasig sa pagalagad sa Ginoo. Pansab sa mga pinlanggon buutan nga kapikas ni Maurasa kanunay sab nagapaningkamot panalanginan kamong tanan sa Dios. And also kung Brother Alan Toyor Belsisira matapan may buntag Pastor yasuban sa imong pamilya og sa tanan. Okay, salamat kaning Brother Alan Toyor Belsisira, ang Ginoo magapanalangin uban sab sa mga kaigsunan sab diya sa Morosel Sur Misamis Oriental panalanginan sa Dios kanunay. Mga Toyor family, Nazareno family, Brother Arnold, Sister Jima, may buntag kaniyong tanan uban sa mga kabataan. Og sa mga Oy family, may buntag ato kong Jerlyn Cherelin. Kumusta og sa mga ginikanan, mga kaigsunan, may buntag kaniyong tanan sa mga kaigsunan sa Morosel Silver Misamis Oriental. And also matod pang kay kang Sister Amy Tampos Kadan matpag good morning sa tanan o kanatong tanan. God is so good. Itaga na pod tagdugang kinabuhi mayong buntag usab kanimo Pastor so sa imong panimalay. God bless with us always and blessed as all. Okay, salamat kanimo Sister Amy Tampos Kadan, and also kang Janet Bingat. Matod pa ni maayo ang Dios Pastor ning takna sa kabuntagon watching from Hingaog City. Kumusta Sister Janet? Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Minana kanindot mga kaigsunan nagpabilin ang Dios nga maayo sigid sa atong kinabuhi. Ang Ginoo panalanginan ka kanunay sa Dios uban si mong tibok panimalay panalanginan sa Dios ning mga orasa ang atong makaigsunan sa Hingaog City. Also nga itong Mr. Bibi Urapa Busano. Mato pa happy birthday Pastor Presbyter Maninoy Conrado Isinto. Ang Ginoo magapanalangin kanin mo daghang pangkatuigan nga ihatag sa Ginoo. Okay, Pastor Conrado, mayong buntag kaninyong biyang tanan uban sa imong buotan mapinilanggaon nga kapikas Sister Inday Isidto nga kanunay madasigon sa pag-alagad hatagan ka kanunay sa dugang mga katuigan kusog kabaskog sa panglawas o panalangin madagayaon nga paggamit na lang usab diya sa bulaton. Happy birthday sa tanan nga naga celebrate usab sa pizza nga natawhan dining mga panahon na. Also kung Brother Nestor Lapi, happy being kanimo
Brother Nestor, uban sa imong mga empleyado sa Video Glass Supplies and Services, lagi na magkapanalangin uban sa mga customers, nga kanunay gyud nga humok nga mobayad sa tanang mga obligasyon o panalanginan sa Dios. Uban sa mga ginikanan makaigsunan ning mga panahon nga makadungog ning mga pulo nga ang magkapanalangin ug uyog kitang tanan sa marcha sa kaluwasan. Ilabihan kanindot makaigsunan. Happy wing kanimo Brother Nestor, lapi panalangin ka kanunay sa Dios. And also kang Pastor Aileen T. Mario sa iyong sign of love. Okay, salamat kanimo sa imong pag-viewing ning mga oras sa Pastor Aileen. Kumusta? O dugang nasab nga katuigan ihatag sa Dios kanimo ning mapanahon. Panalanginan ka kanunay sa Dios uban sab sa imong pagsuporta sa buluhaton sa imong pinalanggang kapikas. Pastor Danilo T. Mario, happy being kanimo dia Pastor Aileen T. Mario. Okay, dalaygon atong Ginoo ning mga panahon na makaigsunan mga kagalaan. Salamat o dalaygon ang atong Dios ning mga orasa sa kabuntagon. O sa tanan natong mga o kang Sister Jenny Rama Bigatan, may buntag ka ni Mr. Jenny. Mato pa may buntag sa tanan og sa imong na Brad Elias og sa tibok mong panimalay. Have a happy Friday sa tanan. Okay, salamat ka ni Sister Jenny. Panalanginan ka kanunay sa Dios ning maorasa. O ning atong pagkinabuhi kanunay nato alagaron ang Ginoo na kanindot mga kaigsunan. Manang salamat sa atong igsoon. Bisan tuod nga mohatod siyang anak dito sa eskwelahan. Pag human mo parking din siya, kay maminaw sa buluhaton, maminaw sa pulong sa Ginoo. Ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Happy being kani Mr. Jenny uban sa imong mga kata uban sa imong pinalanggang kapikas ni mapanana. Also kung Mr. John matupay may buntag pastor og sa tanang viewers pa shout out ko. Happy birthday sa among buutan nga na pastora, Pastor Aileen T. Mario. God bless. Okay, salamat. Happy birthday. Nanailabihan kanindot mga kaigsunan sa daghang nagmahal sa tanan natong mga kaigsunan. Pinana pagkamay sa Dios. Also kang Pastor Bonifacio Amores Perez Jr. God bless po, Pastor. And good morning to all viewers and brothers and sisters in Christ. Daigon ang Ginoo nining kabuntagon panalangin tang tanan sa atong Dios. Hallelujah. Salamat kanimo Pastor Bonifacio Amores Perez ang Ginoo magapanan kanimo. Ubansab sa ministeryo diha sa Luzon ang Ginoo magapanan uban sa atong mga kaigsunan. Mayong buntag sa Matagusan. And also kang Sister Sonia Balios T. Mario Tonyakaw. Good morning diha kanimo Sister Sonia. Usab gihapon ka public servant. Kasamtangan nga nagalagad sa Dios. Na nakanindot makaigsunan. Pato pa good morning everyone. Birthday greetings to Pastora Aileen T. Mario. God bless. Okay, salamat kanimo Sister Sonia. Ginoo magkapanalangin og happy birthday ngadto kang Pastora Aileen. Hilabihan pagkamay kayat kayo. Also ngadto kang Sister Bibi Rapa Bosano. Happy birthday to Pastora Aileen T. Mario. Ang Ginoo magahatag kanunay sa kusog kabaskog og dugang pangkatuigan ang imong sa ulogon. Hilabihan pagkanindot mga kaigsunan. O hinana kanindot nga daghan kay nahigug managmahal sa Matagusa. Hinana pagkamayo ang paghinigugmay sa gusa. O kang Sister Marcy Caport may buntag sa tanan o kanimo Pastor Loto. God bless everyone. Dalaygon ang buhing Dios sa walay katapusan. Pagkamayo kayo sa atong Ginoo. Marcy Caport, happy being kanimo. Good morning. Also kang Sister Wina Bugay de la Serna sa sign of love, sign of praising. Okay, happy being kanimo Sister Wina Bugay de la Serna. Panalangin ka kanunay sa Dios ni maorasa o katagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabaskog. O also kang Sister Nita Rosas Ulap, ibabakol may buntag kanimo Sister Nita. Ang Ginoo magapanalan kanimo ning maorasa dugang kusog kabaskog ihatag kanunay sa Dios o malipayon nga kabuntagon. And also kang Sister Yin, happy being kanimo Sister Win. Kumusta uban sab sa imong tiyot usab nga anak. Uban siyang butan nga kapikas. Mayong buntag kanyong tanan diha dapit sa USA. Good morning. Murag hapon sa ila karon. And also ko Pastor Bonifacio Amores Perez sa sign of laughing. Okay, o kang Sister Marilyn Bernadette Tanasas. A blessed morning to you Pastor og sa tanang mga viewers. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Marilyn Bernadette Tanasas ang Ginoo magapanalangin atong makaigsunan dapit sa
hingaog city may buntag ug sa baybay lunaw may buntag kaning tanan ang Ginoo magapananging ning mga orasa ug dalay ko natong Ginoo ug uban sa atong mga nagabiing sa atong obis page may buntag og Sister Wina Wing matupad may buntag Pastor Des Lutaw God bless. Okay, salamat kanimo Sister Wina Wing ang kong Sister Lisa Yunan, Sister Mary Tarapala Simet ug matupad ni Sister Mary Tarapala Simet. Praise the Lord. Good morning Pastor Des, guban sa imong pamilya ug sa tanang viewers. Have a beautiful and peaceful day ahead, all brethren in Christ. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Mary Tarapala Simet kang Ginoo kapayon kang Sister Bibera Pabusano kang Maribel Payak mayong buntag Pastor God bless. Okay, salamat kanimo Mr. Maribel Payak ang Ginoo magapanan kanimo ning mga oras sa dalaygon atong Ginoo. Also kang Sister Julita Baez may buntag kanimo Mr. Julita Baez. Panalangin ka kanunay sa Dios uban sa mga pamilya dapit sa Bohol ang Ginoo magapanan. Also matupa happy birthday to Pastor Identity Mario God bless matupa ni Sister Maribel Pahayak. And also good morning Pastor and to your family God bless. Okay, salamat kanimo Mr. Julieta Baez. And also kung Sister Merita Palasimak matupa happy birthday kanimo sis Aileen Mario God bless you always. Okay, dalaygon atong Ginoo kinana kanindot para sa akin kung dalisay ang aking nais alikain mo Diyos para sa akin. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat sa mga kahigayunan nga kanunay gyud nagpabilin nga maayo ang atong Dios, kanunay gyud nga nagpabilin nga gihatagan kita sa Dios ning mga panahona nga taliwala sa daghang mga problema sa daghang mga gimbuhaton o labi na kung ang atong mga mama nga ilabihan ka busy sa basta panahon sa kabuntagon o diligid basta-basta ang kabisi sa kabuntagon sa mga mama amo na nga ning mga panahon na o daghan gid gihapon atong mga mama nga audience karon o mo na nga dalaygon atong Ginoo. Okay, una nga salamat sa mga kahigayunan nga diin kanunay maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Muna nga pasidunggan pasalamatan gid nato ang atong buhi nga Dios sa kanunay. Muna nga ning mga panahon na makaigsunan ang atong testifier karon sa gihapon nga nagapaningkamot sa pag-alagad sa Dios. Sister Erilyn o Evelyn Tratonel Tonya Gonzaga nga diin kanunay nagapaningkamot nagapanimbasog sa pag-alagad sa Ginoo taliwala sa daghang mga problemang gyagyan pero karon hantud ning mapanahon na nagpapilit. And also happy bing kanimo Pastor Pilboy Tonya ka ang Ginoo magapanan kanimo o bansi mong tibok panimalay o bansab sa mong pagpaningkamot pagpanimbasog panalanginan ka sa Dios ning mapanahon na. Okay, dalaygon atong Ginoo. Also kang Sister Jet o siyang account name Jet pero sa iyang pangalan Sister Dorothy Ratonil. Matapablisin mo ning Pastor Dios og sa imong pamilya og sa tanang mga anak sa atong buhing Dios dili taangay nga mabalaka kay ang mga anak o pinili kita sa atong Ginoong Hesus. Silabihan pagkanindot mga kaigsunan. Okay, o di ako motawag sa imo Sister Dorothy kay wala man naka-online si Brother Ernie o para sa testimony ni Mr. Evelyn. Okay, dalaygon atong Ginoo mo na inanakanindot og matod pa ni Mr. Jenny. Yes, Brother, yes, isa ko. Gabi si Jude kay atiman sa mga estudyante nako. Andam lunch boxes og hatod sa sila sa school. Ay, nanakanindot makaigsunan. Og si magasugod kita sa itong buluhaton, magampo kita. Kaning mo labing gamhanan sa limbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios sa mong gugmag grasya ning magpanahon na ikaw gayud maay sa mong kinabuhi. Gihatagan mo kami sa kusog kabasko, gipanalanginan mo kami. Gitabangan mo kami ning maorasa. Uban sa mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit, sa nagkadayang mga kanasuran,
Ilabi na usab sa mong mga pinalanggang makasilingan ining dapita. Panalanginan mo Ginoong Dios nga kini mapulong makapahatag kini kalipay kalikon sa pag-alagad. Kung kami tanan Ginoong Dios imong pagbalik, makaplagan mo kami nga nagahimo sa pagkamatarong pagkadisno. Dalaygon ikaw sa limbahon nga Dios sulay katapusan. Sabangan mo kaming tanan. Ganing mapanahon na samtang kami magapabot nga nakanimo. Ang among kinabuhi kanunay kini, makapasibo kanunay kini, nga makapahiun sa imong kabubuton. Laygon ikaw, salamat usab sa kabuntagon, nga samtang kami nagapahulay sa lalong mga kagabion, nga imo kaming giproteksyon, imo kaming gitabangan, og ning mga oras sa Ginoong Dios, imo kaming gimata ning sayong kabuntagon. Busa Ginoong Dios, kanunay kami nagmapasalamat diha kanimo, kanunay kami nagmasaligon diha kanimo, diha lamang kanimo ang among tinud nga kabulahanan, diha lamang kanimo ang tinud nga kalauman sa kinabuhi. Busa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo. Salamat o Ginoong Dios og mga oras sa uban sa mga kaigsunan sa nakaning mga dapit sa nakaning mga kanasuran og sa mga among nahimutangan ikaw magapanalangin ang mga kadaugan o mga pulong makapalipay makapadasig sa usag-usa. Imo ang kamen kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat na usab ning mga oras sa iyong kabuntagon. Nga din kanunay gyud nagpabilin ang Dios nga maayo sa matag usa kanato. Taliwala sa daghang mga problema kalisdanan sa kinabuhi o dili mo gid nato matud pa matukib ang pagkamay sa Dios muna nga ni mapanahon na kanunay nato pasidunggan pasalamatan ang atong Ginoo ning mga panahon na hinanahinan labihan kanindot mga kaigsunan, hinanahilabihan ang pagkamay mga kaigsunan nga diin kanunay nato nga alagaron, kanunay nato pasidunggan ang Dios, kanunay nato nga himayaon ang Ginoo kay sa daghang mga panghitabo sa kinabuhi kanunay adunay Dios nga anda motabang sa atong tanang mga kabugat nga atong ginabati. Inana kanindot makaigsunan na pagkamay makaigsunan muna nga ni mapanahon na nga ang atong mga pagsalig, atong mga pagdaig, atong ihatag ngadto sa atong Ginoo, atong ibalik ngadto sa Dios tungod kay kung walang Dios wala gid kitay mahimo sa atong kaugalingon. Muna nga dalaygon atong Ginoo. Salamat ning mga panahon na okay uban sa atong live testifier karon nga usa sa ganamiton usab diha sa bulaton sa Dios. Usa usab sa nagapaningkamot nagapanimbaso ngani sa daghang mga panahon sa nagapaningkamot alang sa paghimaya ngadto sa atong Ginoo. Nga din niagi siya sa pag-eskwela Bible School ug nahuman niya nga din aron mahimaya ang atong Ginoo sa iyang kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan ay pagkamay makaigsunan nga samtang magkinabuhi kita nga muy uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Kay samtang magkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios muna nga malipayin kitang mga lagad, malipay nato nga pamalandungon ang presensya sa atong Ginoo. Kasi diyang malandungon atong presensya sa Dios muna nga makaingon kita nga hilabihan kanindot pamitnaw pamation sa atong kasing-kasing. Muna nga ni mapanahon na o dili nato usikan ang kapanahonan, di nato hodton ang panahon diha lamang sa atong kagalingong mga kahimuan kundi ngadto sa kahimuan kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga inana kanindot inana pagkamay makaigsunan nga diin kanunay kita pamalandong sa pagkamay sa atong Dios. Okay, dalaygon atong Ginoo. Nakaandam na bang okay? Kamulo pa sila nag-sit up karon. Dalaygon atong Ginoo. Okay. Kaya diha lamang sa atong Ginoo ang tinuod nga kabulahanan. Diha lamang sa Dios ang atong tinuod nga paglawom sa kinabuhi samtang magkinabuhi kita nining ibabaw sa kalibutan. Okay, dalaygon atong Ginoo ila pang ginaplastar ang ilang kahimanan ning mapanahon na nga taliwala ang matud pa kung daghan lagi kay mga gimbuhaton sa atong mga gilikanan, mga labi nag mga mama na impay mga bata nga ati manonon labi na sab nga diin kanunay sab nga daghan nga mga gimbuhaton nga kanunay nga ginakuri-kuri sa mga ginikanan. Pero salamat sa Dios nga
atong makaigsunan sa nagkadayang mga dapit sa nagkadayang makanasuran, nagpabilin nga naagihapon ang kalipay sa pagalagad sa atong Ginoo. Atong makaigsunan nga mga OFW nga taliwala nga anaa sa mga daghang mga gimbuhaton, pero naghapon na pabilin nga maayo-maayo ang atong Dios sa matag usa. Na nakanindot makaigsunan o atong tawagan utro kaya dunay paghinay sa signal ning mapanahon na. Okay, dalaygon atong Ginoo sa walay katapusan. Okay, o samtang na atong tawagan sila o dalaygon atong Ginoo. O salamat sa kahigayunan nga kanunay gyud nagpabilin nga maayo ang atong Dios sa atong kinabuhi. Okay, o kamulupan na to kunta ka nga tong live testifier karon nga din mo'y magahimaya nga to sa atong buhi nga Dios nga din kanunay nga magatong pasidunggan ng atong Ginoo tungod kay tiya lamang sa atong Dios ang tinod nga kalampusan kalauman sa usa ka tawo. Muna nga diha sa Dios ang tinod nga paglaom sa usa ka tawo. Muna nga ning mapanahonan kanunay gid nato nga pasalamatan ang Ginoo. Ay nana kanindot makaigsunan na pagkamay makaigsunan nga samtang nagapaabot kita sa Dios nga kanunay kita nga makapamalandong sa pagpulong sa Dios. Muna nga hangtod nga kanunay nga atong pamalandongon ang pulong sa Dios munang bation nato nga din malipayin kitang moalagad sa Ginoo. Okay, kung kanunay kita mamalandong sa atong bahandi ning kalibutan muna nga madugay ang atong panahon di na nato mahatag ngadto sa Dios kanunay na nato magamit sa atong kaugalingon tungod kay kanunay man ta na malandong sa atong kaugalingon mga bahandi. Pero kung mamalandong kita sa bandi nga gisaad sa Dios kanahang bandi nga wapan nato sukad makita kaingon si Apostol Pablo nga kining tanang makita sa mata kini lumalabay lamang dili mulungtad, pero ang mga butang nga dili makita sa mata mo katoy mulungtad sa walay katapusan. Motong iyang mga pagpadasig sa mga kaigsunan sa mga katawhan tungod kay ning mga panahon usahay realidad sa kinabuhi sa tao unsay makita moy pitik sa kasing-kasing mo'y gustong tinghaon kanunay ang kanang makita sa mata. Katong wala makita sa mata nga mo ang saad sa Dios wala kato kay wala to gibali-bali sa tawo. Muna nga inana ka matod pa nga tulog karon sa kinabuhi nga kinahanglan kanunay ta mamalandong sa saad sa atong Ginoo. Kung kanunay ta mamalandong sa saad sa Dios muna kanunay usab kitang malipayon nga moalagad sa diha sa atong Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan. Muna sa diyang matugkad nimong pagkamayo, makaingon day ka nga pagkanindot nga moalagad sa atong Ginoo. Pagkanindot nga kanunay nato batiyon ang presensya sa Dios. Muna nga makaingon ka nga di wala kay katarungan nga mohunong, wala kay katarungan nga mugbiya. Okay, dalaygan tong Ginoo na karon na sa pikas linya nga atong igsoon atong testifier karon. Sister Evelyn Ratonel Gonzaga. Murag na sila sa gawas day karon. May na kay murag nature background. Okay, mayong buntag kanimo Sister Evelyn. Mayong buntag. Okay, padayon na lang sa paghimaya sa atong Ginoo. Sige, padayon. Mayong buntag sa tanan nga naminaw ug nagtanaw. Salamat sa kahigayunan nga gihatag sa ako para makapadayag pud ko sa akong mga
kadaugan diya sa Ginoo. O bisan wala ko na-inform nga karon di ito. Pero sige, nagpasalamat gyapon ko nga ang Ginoo gyapon maayo kayo. Una sa tanan, ako gipasidunggan ang Ginoo kay siya kanunay nagagiya, nagahatag kanako og usog sa matag adlaw, dili lang sa lawas kundi apil sa kalag og espiritu. Unang nagpasalamat pud ko nga kining pandemic nga niabot sa atong kinabuhi, murag naghatag siya sa ako og mga panalangin. Pero dili lang kay kanang murag kuan bitaw, kanang kuan lang, kanang mga kadautan or kanang negatibo nga mga kuan epekto kun dili nagyapon siya kaayuhan. Kay adtong wala pa'y nag-pandemic, kuan siya kanang busy kay ang mga tao. Nagdili kay sila kahatag og panahon para sa Ginoo. Pero pag-abot sa kuan kanang pag-abot ani nga sitwasyon, murag daghan ang naningkamot. Atong wala pa'y kuan, wala pa naningkamot diya sa Ginoo, murag anam-anam na sila og duol sa Ginoo na. Salamat pud ko kay para sa ako agyod ang nakabenepisyo gid ko ani nga kanang panghitabo kay sa ako lang bana dinhiman ani nga mga panahon na itabo nga murag nakaundang gid siya sa tanan niyang mga buluhaton sa kalibutan. Dili man siya maayo kay nawadan man siya panginabuhi or kanang extra nga income, pero para sa ako kay nahimo siyang panalangin kay nakabiya gid siya sa tanang mga patuyang bitaw. Unang ipasalamat ko sa Ginoo nga maayo kay siya sa ako kanang kanang taud-taud na pud ko nga nag-ampo sa Ginoo nga tagaan siya kanang diversion bitaw, kanang i-divert ang kanang kuan bitaw sa iyang trabaho kay aron nga makalikay unta siya sa tanang mga pagpatuyan niya sa kahilayan niya. Wala ko nag-expect nga inana kadako ang ihatag sa Ginoo sa ako kay wala pud ko nag-expect karon nga tuig na mahitabo or yaging tuig. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay kuan kay siya kanang dili man diretso ang tubag nga akong nadawat, pero kanang kuan bitaw dako kanang unexpected nga mga sitwasyon nga inyatag og kadaugan sa ako nagpasalamat ko kay ang tanan nga mga pag-ampo nga halos kada gabi kada kadlaw nako gabuhaton para sa iyaha nagbunga tanan niya karon. Salamat ko nga magamit na siya sa Ginoo. Yun na siya panahon para sa Ginoo. Tanan-tanan niya nga magpapaningkamot karon iyan ang buhaton para sa Ginoo mo nang nagpasalamat ko nga ang Dios gyud maayo kayo sa ako bisan pa man anang tanan kanunay siyang paminaw bitaw sa akong mga pag-ampo, dili lang para sa akong pamilya pa kundi apil po sa tibok na nahigugma sa Ginoo, nagtagad sa Ginoo. Yan ang tanan, dili man ako ikasaysay tanan ako mga kadaugan mga igsoon, pero kanang usa na sa mga panghitabo nga akong gipasalamatan ang Ginoo karong tuiga o niyaging mga tuig nga doon na siya mga gihatag sa ako nga di na ako mabutyag sa kadaghanan.
Murag karon-karon pa gid na ako na istorya. Ay di man kay ko tig kadaugan sa simbahan gud. Unang pasalamat ko nga hatagan ko kahigayonan karon sa pagsulti. O sayod ko nga ang Dios do na pag mga plano para sa iyaha kaysa una nagampo ko nga karon itong ipabalik siya sa Ginoo. Kanang dili daw na mapuslan pa siya ba? Kanang dili pa bikil ang iyang paglihok-lihok. Dito pa yung mga kamot, tiil, ana, anang wala pa'y kuan, aya siya makabalik sa Ginoo. Kaya ang uban mong good, anang once nga, backslide, aya pa mo balik o masakito na, disgrasya na, aya pa din makaanggo pagbalik sa pangalagad sa Ginoo. Manang ako nag-ampo sa Ginoo nga, kanang kuan, noon siya nga galamiton sa Ginoo. Kani mapuslan gid siya sa Ginoo. Nagpasalamat ko nga ng mga panahon na itubag sa Dios ang ako mga pag-ampo, paghangyo. Munang yan ang tanan akong gipasidunggan ang Dios nga maayo siya kanako, kanatong tanan o ang kadungganan ug kahimayaan niya lang sa kanunay. Okay, mga pagpanimbayan ni mo sis sa tanan nimo mga minahal sa kinabuhi ug sa tanang mga listeners viewers. Imong mga pangamusta sa tanan. Ako sang pagpangusta para sa koan tanan nga naga open sa ilang mga Facebook karon. Salamat sa inyong pagtan-aw sa pagsuporta ni nga buluhaton nga bisan pag tayo kay sa buntag koan tayo kay sa buntag naningkamot gyud mo nga maka koan kapaningkamot sa pagtan-aw sa pagsuporta ni nga buluhaton. Salamat sa tanan nga nag-ampo. Mga kapastura nato, salamat kay nga na sila kanunay nagapanalangin, extend sa ilang mga pagampo para sa ato buluhaton. Sa tanan pod nga akong mga higala, di man ako kayo kaila, o nako pod tuod. Facebook ra, amigo, amiga. So, salamat nga kanday sa sila nga paningkamot sa ilang personal nga pagpangalaga di sa Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin kanilang tanan. O, magato. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Salamat kayo Sister Evelyn Ratonel Gonzaga og nawala ang iyang video, nawala iyang picture. Okay, salamat kayo. Og dalay ko na tong Ginoo. Salamat sa kay gayunan nga diin kanunay nga igbahin na lang sa kaymayan sa atong Ginoo. ay hindi lingid ang lahat kong lihim o Yahweh ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Salamat sa usa sa mga nindot nga makadaugan alang sa paghimaya ngadto sa atong buhi nga Dios. Nga din usab siya nalipay diha sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay sa daghan nga mga katuigan yang gihanyo sa Dios ni panahon na gitubag sa Ginoo. Inana ka nindot makaigsunan nga kung sa atong kagalingon makaingon kita nga murag wala nay kalauman. Kung sa atong kagalingong mga diskarte sa kinabuhi makaingon kita nga wa nay kausaban. Pero diha sa Dios
ang tabang sa Ginoo usa ka matud pa nga lahom kayo ang mga pamaagi sa Dios nga ang di makaya sa tao kaya sa Dios. Inana hilabihan kanindot makaigsunan, hilabihan ang pagkamay makaigsunan nga sa daghang mga katuigan nga nang labay sa kinabuhi. Sa bago pa lang ning pila ka daing katuigan nga din adunay nindot nga panghitabo. Ang tibok kalibutan, ang tibok mga tao, mga katawhan sa entero kalibutan, ilabihan nga kalisang sa mong problema. Pero diha sa mga nag-alagad og Ginoo, adunay mga panghitabo nga makaingon kita nga aduna day katuyoan ng Dios. Tinuod ginanggingon sa balang kasulatan nga diha sa kabutang ang Dios naghimog maayo. Muna usahay lang makaingon kita nga wala matud pa nga ang buluhaton. Makaingon kita nga usahay nga murag di kay ta moangay pero day adunay katuyoan ang atong buhi nga Dios. Inana kanindot makaigsunan, hinana ka maayo makaigsunan. Og dalaygon atong Ginoo sa atong live testifier ning mapanahon na. Siguro naghinay gid maayo atong signal ning mapanahon na murag dili day kayo klaro sa atong makaigsunan ang uban. Okay? Salamat sa Dios nga nagpabiling gihapon na gihapon ang pipila ka makaigsunan nga nagpabili ning mapanahon na. Og dalaygon atong Ginoo makaigsunan sa atong mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit. Salamat. Sakto ganang ingon sa Biblia nga diya sa kabutang ang Dios naghimog maayo. Muna nga ang usahay ang panghitabo sa kalibutan makalisang makahadlok pero adunay gipanalanginan. Ang usahay adunay panghitabo sa atong kinabuhi nga usahay di ta moangay pero naghatag dinig kaayuhan sa matag usa. Muna nga ang usa ka nindot makaigsunan nga ning mapanahona nga kanunay nato mapasidunggan mapasalamatan natong Ginoo. Pinanailabihan kanindot makaigsunan mo na nga mabitaw na nga ang pinalanggang kapika sa atong igsoon usa kini ka matud pa nga adunay mga gimbuhaton sa kalibutan nga usab siya sa mga DJ kanang kuan na nila bangang kanang sikat nga kuan sa MOR sauna nga kato si Lito Inglesero mo to iyang bana. Sa una ilabihan wala nga kung adunay mga sad-sad to Asia. Ampo lang gihapon iyang pinlanggang kapikas. Ning mapanahon na wala magdahom, wala damha sa usa ka panghitabo katong tanang mga sad-sad sa MOR nawala to tungod sa pandemic. Og ning mapanahon na ang iyang pinilanggang kapikas nagpagamit gid sa bulhaton kay mahilig man siya sa music team. Muna nga ning mapanahon na nagamit usab iyang talento diya sa pag-operate sa music. Muna nga ning mapanahon na ang atong music department ni uswag usab tungod sa adunay eagerness pagkamatinghon sa atong igsuon nga diin adunay usab og kombinasyon usab ni Brother Sunny Basahan nga usab gihapon ka musician. Muna nga atong music department nindot usab kayo tungod sab sa pagtinabangay sa mga kaigsuonan. Ngani sa atong programa kini atong mga kagamitan uban ani tungod sab sa atong igsoon si Brother Lito Gonzaga nga yang codename Lito Inglesero. Muna nga diya sa panghitabo usahay ang tao mo tan-aw sa personal appearance sa tao. Diretso rin siya makahukom kay tan-aw niya nga murag wa sa miangay. Pero adunay kabaguhan kung ang Dios na mohimo. Dili nato matugkan kung unsa ang pamagi sa Dios sa kinabuhi sa tao. Muna nga ingon ang balang kasulatan, wala man nag-ingon ang balang kasulatan nga maghinubitay ka mo.
magsinawaya kamo kun dili nagyon ang balang kasulatan nga maghigugmay ang matag usa. Kung maghigugmay kita ang matag usa, wala gyud di kita makabuhi sa mga pulong nga mga masakit nga makapadaot ngadto sa atong isikataw. Muna nga ang mabuhi nato puros gyud gugma, puros pag dinasigay para katong nangaluyahan mahimo usab magmadasigon. Kaya kung mabuhi kag mga negatibo hangtod nga imong igsuon imbis madasig mulikay na lang hinuon nganha kanimo. Kay naghimo man kag mga istorya nga dili sa maluyahan usab ang ilang kinabuhi. Muna ning mapanahon na ang ato nga madinasigay kita hangtod sa pagbalik sa Dios kay preferring for the Lord's return. Kung saan nato pagpangandam kung ang usag-usa nagtinusikay, ang usa-usa nagdinautay. Munang ikanangingon sa balang kasulatan nga nabalaka ako. Matod pa sa punong si Dios kay inig-anha ko unya basin ana ang kagubot, ana ang walay pagsinabtanay. Pero ni mapanahon na atong nahimo uban sa tabang sa Dios nga atong gihimo nga kanunay kita ng malandong sa pulong sa Ginoo. Kanunay nato nga gipamalandong ang pagkamay sa Dios. Labihan ang kanindot mga kaigsunon. Muna nga ni mapanahon na kanunay nato nga gipasalamat ang Ginoo. Inana kanindot mga kaigsunon muna nga dalaygon og dalaygon atong Ginoo ning mga orasa. Muna nga sa atong pagtulunan nga continuation kining pagpaabot nato sa pagbalik sa Dios nga kinahanglan aduna kitay tinuod nga pagsalig ngadto sa Dios. Ating kinahanglan nga ang atong pagkinabuhi kinahanglan nga isalig nato ngadto sa atong Ginoo. Tinud-an na nga pagsalig. Kay kung di gani tinud-an na nga pagsalig babot ang punto kay di mang tinud-an na yung pagsalig ngadto sa Dios nga mobigay ka. Pero kung tinuod nga pagsalig diya sa Dios, bisag unsaong kagtuya sa mga balod o mga problema sa kinabuhi, magpabilin kang mubarog nga maligon. Mabitaw na nga itong testifier karon. Kaya kung nibigay siya, siguro naguban-uban siya sa kalibutan. Pero tungod kay aduna masipagsalig, ngayang gitinguha nga moabot ang kapanahon. Ngayang gitinguha sing kasing-kasing hatagag katumanan sa Dios. Ug ning mapanahon na adunay kalipay ngayang ginabati sa iyang kinasulurang bahin sa kasing-kasing kay ang tanan niya mapag-antos adunay katumanan ning mapanahon. Habaw sa tanan so malabot nga kapanahonan nga kuyog ang matag usa nga malipayon nga pagadawaton sa atong Ginoo. Ilabihan kanindot mga kaigsunon. Muna matod pa sa Proverbio 14:26. Diya sa pagkahadlok ang juba mao ang malig-on nga pagsalig. Ang pagkamaynadlokon diay nato ngadto sa Dios mo kana ang malig-on nga pagsalig. Kaya kung di ta mahadlok sa Dios munang mabot ang problema makaingon ta nga may pagmubiya na lang ka ko, may pagdi na lang ka ko mo alagad. Kaya niabot ang problema nga makaingon ka nga di wan ay kasulbaran. Pero ingon ang pulong sa Dios ngang pagkadlok sa Dios mo'y malig-on nga pagsalig. Muna nga bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi kaya nagpabilin kitang mahinadlokon ngadto sa Dios magpabilin nga atong pagsalig diha ngadto sa atong Ginoo. Ug matud pa og ang iyang mga anak adunay usa ka hingpit nga dalangpanan hilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna ni kung kita magpabilin nga malig-on, kita magpabilin nga mahinadlokon ngadto sa Dios, ingon ang pulong sa Dios ug ang iyang mga anak adunay usa ka dapit nga dalangpanan. Dalangpanan nga bisan unsaon og tayog sa kaaway, bisan unsaon og kuhit sa kaaway, magpabilin nga dili mapukan tungod kay ang Dios nagaandam sa dalangpanan sa iyang mga kanakan. Inana kanindot mga kaigsunan. Matod pa sa dinis sa Proverbio 14:27, ang pagkahadlok kang juba may usa ka tuburan sa kinabuhi. Aron nga ang tao makalikay gikan sa mga litag sa kamatayon hilabihan kanindot. Muna kung ang atong pagkamahinadlokon ngadto sa Dios, ingon ang pulong sa Dios usa di ay kini katuburan sa kinabuhi. Kinabuhi nga dili sama nining kinabuhi sa kalibutan nga adunay kinutuban. Kinabuhi nga di na gyud sad matapos. Nga diin bation sa usag-usa ang tidon nga kalipay. Ingon ang pulong sa Dios aron nga ang tao makalikay gikan sa litag sa kamatayon.
usahay lit-agon kita sa kamatayon, usahay lit-agon kita sa kaaway, para mahimo kitang mawad-an og paglaom nining kalibutan. Apan nagaingon ang pulong sa Dios, nga kinahanglan kitang tanan magmasaligon kitang tanan magmahinadlokon ngadto sa Dios. Kay kun ang tao di ay mahinadlokon ngadto sa atong Dios, mahimo kining tuburan sa kinabuhi tungod kay aduna mo kitay pagsalig sa tag-iya sa kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan. Muna ingon ang pulong sa Dios nga aron nga ang tao makalikay gikan sa litag sa kamatayon. Bisag unsaon og trap sa kaaway, bisag unsaon og trap sa dautan ang atong mga dalan, pero kay tungod kay aduna man kay genuine nga pagsalig ngadto sa Dios, muna nga magpabilin kitang mualagad ngadto sa Dios. Magpabilin ang atong pagsalig ngadto sa Ginoo. Magpabilin nga malipayon kitang moalagad ngadto sa Dios. Magpabilin nga atong pagtuo nga lig-on sa tubangan sa atong Ginoo. Kay nasayod man kita nga diha sa pagkahadlok diha sa atong pagsalig ngadto sa Dios, nga nagasalig kita sa tao, nagasalig kita sa usa ka tuburan sa kinabuhi nga mao ang atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Inana kanindot mga kaigsunan. Sa awa mo sa akin. Matod pa ni Hari Solomon nga kung adunay mga tao nga nagasalig silang kaugalingon si Hari David sa Salmo, matod pa niya, ayaw pag-ibutang ang inyong pagsalig sa mga prinsipi ni sa mga anak nga lalaki sa tao nga kaniya walay panabang. Kaya usahay ang atong kinabuhi, atong kasing-kasing magasalig nga to sa mga tao nga atong ginakuan nga siya makatabang. Pero kung dili siya panalanginan sa Dios, dili tandugon ang kasing-kasing nagpabilin nga dili ka mapanalanginan. Pero kung ang atong pagsalig punting ngadto sa Dios, bisan pa kung ang tao magdumili sa pagtabangan kanimo, suguon sa Dios ang panalangin, suguon sa Dios ang iyang kasing-kasing nga ikaw patabangan kaniya para makuha nimo ang tinod nga nimong gitingwa sa imong kinabuhi. Sana'y di na ako mawalay pa sa'yo. Inana hilabihan kanindot mga kaigsunan nga kining pagsalig nato ngadto sa atong Ginoo. Nga matod pa ni Hari David nga ayaw pag-ibutang ang inyong pagsalig sa mga prinsipi. Kaya usahay adunay kinayahan sa tao. Nga matod pa niya nga tungod kay aduna ko'y mga parinting mga dagkog mga ranggo sa kalibutan. Pero pag-abot ngadto niya, pag-approach niya, nadismaya siya, kaya wa siya matabangi. Pero kung diya sa Dios, kung may atong relasyon ngadto sa Dios, bisan pag mga mananap, suguon sa Dios para mahimong matagbo ang imong gikinahanglan. Ngani ang adunay usa ka alagad sa Ginoo nga sadang gigutom na siya, dili siya pwede mong gawas kay dagmalan siya sa mga tao. Pero unsay gihimo sa Dios, ang mananap yang gisugo nga din para matagbo ang iyang gikinahanglan. Muna nga ang gikuha pagyud, ang gipakaon pagyud ngadto kaniya, ang pagkaon pagyud sa hari nga din mga malamian nga mapagkaon. Inana mga kaigsunan na pagkamaayo. Muna kung ang atong pagsalig ngadto sa Dios, ang dili nato makabot sa atong kamot, ang dili nato makabot sa atong talento, kinikabuton sa Dios para ipanalangin sa Dios sa matago sa kanato. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Inana kanindot, inana pagkamaayo sa atong Ginoo. Nga matod pa din sa 1 Juan 4:16. Tungod din kita nahibalo sa og nagtuo sa gugma nga ginabatunan sa Dios alang kanato. Ang Dios gugma og ang nagapabilin sa gugma nagapabilin sa Dios og ang Dios nagapabilin diha kaniya. Muna ko na atong paghigugma ngadto sa Dios, kung kanunay kita nga mahigugma ngadto sa Ginoo, kung kanunay nato nga batunan ang atong gugma nga kanang gugma nga walay pagluban, kay usahay
nahimong nga atong gugma kanang daw kanang gugma nga tinawhanon. Kaya harat ta mahigugma kung malantaw nato nga nindot kay talanahon. Kung nindot ang figura, nindot ang itsura. Pero ingon ang balang kasulatan nga tunungod ni kita nahibalo og nagatuo sa gugma nga ginabatunan sa Dios alang kanato. Kaya kung atong pamalandungon ang gugma sa Dios, silabihan di gin matugkat. Muna kung ingon ang pulong sa Dios, nga ang Dios gugma ug ang nagapabilin sa gugma, nagapabilin sa Dios. Muna nga walagi katarungan nga di ta malipayon. Walagi katarungan nga mubiya kita sa pag-alaga. Kay tungod sa gugma, nga ang gugma, ingon ang balang kasulatan, nga kung matago sa kanato, ug ang nagpabilin sa gugma, nagapabilin diya sa Dios. Ug ang Dios nagapabilin diya kaniya. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna kining atong pagkinabuhi, atong pag-agino dining kalibutan. Kung wala dili tinuod anay nga pagigugma nato ngadto sa Dios, dili kita mulampos sa kinabuhi. Kay daghang kay maproblema nga atong pag-agion. Daghang mga matod pangalibaong nga atong pag-agion. Daghang mga balod nga atong pag-agion. Manang ubang-uban nga di siya makabantay, nga makaingon siya mubiya sa pag-alagad tungod kay wa na niya masabti ang pagkinabuhi niya sa pag-alagad sa atong Ginoo. Pero ingon ang pulong sa Dios nga nini gihingpit ang gugma dinini kanato aron kita may pagsalig unya sa adlaw sa hukom. Sanglit maingon nga mao siya mauman usab kita dinhi sa kalibutan. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga ang atong gugma ginahingpit dinhi kanato aron magpabilin kitang musalig ngadto sa Dios para pag-abot sa adlaw sa paghukom. Mahimong mabungahon ang atong kinabuhi ug ang atong pagsalig magpabilin diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ato pasanglit maingon nga mao siya mauman usab kita dinhi sa kalibutan. Muna nga ang tanan nga ang iyang mga pag-antos sa atong Ginoo dinhi ning kalibutan. Usa man kini ka sumbanan pattern. Nga kung nag-antos manggani ang Dios, mosab ang sumusunod ngadto kaniya. Pero kanang pag-antos nga dili kalaglagan, kanang pag-antos nga atong dawaton ang reward nga kanang kalipay nga walay katapusan. Aduna may nag-antos tungod sa problema sa tungod siyang kasalanan. Kaya kanang gingon sa balang kasulatan nga bulahan ang ginalutos tungod sa pagkamatarong kay ilang gingarian sa Dios. Na kung nag-antos kita tungod sa pagkamatarong, bulahan kita. Pero kung nag-antos kita tungod sa daotan ng mga binuhatan, muna nga ang resulta, ang opposite sa bulahan, na himong makaluluoy gyud. Pero kung nag-antos kita tungod sa paghimog pagkamatarong, ingon ang pulong sa Dios nga inyo ang gingarian nga walay katapusan. Inana kanindot mga kaigsunan nga bulahan nga kung ang tao nga mahimong mabulahan kung kanunay magmainan tuson sa buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa din sa 5 bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatang kailang gingarian sa langit. Na bulahan. Matod pa sa 11 bulahan kamo diha nga panamastamasan kamo sa mga tao o pagalutuson kamo o pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan batok kaniyo tungod kanako. O sa unang mga alagad sa Dios nga gitanawas-tamasan sila, ginalutos sila, ginataral sila sa hukmanan, ginabilanggo sila, ginapusasan sila tungod sa bulaton sa Dios. Pero nagpabilin silang ang ilang pagsalig, ang ilang gugma sa Dios, wala kini matandong ug hangtod sa kinutubang kutlo silang kinabuhi, gialagad nila ang atong Ginoo. Muna ning panahonan nahimo silang nindot nga pattern panagignan sa atong pagkinabuhi, nga pagkinabuhi natong Kristohanon. Inana kanindot mga kaigsunan. Kaysa dihang gipanamastamasan sila, silang ginaluto sila, ilang kanunay gipasalamatan ang atong Ginoo. Wa nila balihan. Wa sila nangatarungan nga Ginoo, nangalagad man ta ko Ginoo. Ganong niabot man kini mga problema sa akong kinabuhi. Pero kanunay nilang gipasalamatan ang Ginoo. Gipasidunggan nila ang Ginoo. Kaya tungod kay nasayod sila,
nga sa human nilang mga pag-antos, human nilang nga labangan nilang mapag-antos, adunay nagulat nga kinabuhi nga walay katapusan. Inana kanindot makaigsunan. Kay matod pa sa 12 kinahanglan managmaya og managlipay kamo kay dako ang inyong balos dito sa langit kay sa ingon ni ini gilutos sa mga tao ang mapropeta nga nang hiuna kaninyo. Muna nga kun ang mga alagad sa Dios, ang mga apostoles, adunay mapaglutos, adunay nga problema. Muna nga ang musunod sa maghihapon para sa training sa sundalo ba. Nga katong nag-una nga mga sundalo, adunay grabe nga training. Ang musunod sa nga sundalo dili ibot pasabot nga kay katong nakauna grabing lang training, ang musunod wala na training. Naghapoy training sa maghihapon sa ilang ginasubay nga mga training. Sa diyang mulampos ka, malipahin ka kay nakalampos ka sa daghang mga trial sa kinabuhi. Inanasad ang pag-alagad sa Ginoo. Muna nga dalaygon atong Ginoo. Salamat sa mapulong nga mapulong sa Dios nga kining mapanahon kini makapahatag kalig-on kadasig sa atong pagkinabuhi nga taliwala sa daghang maproblema sa atong kinabuhi, pero nagpabilin nga ang Dios, nagpabilin nga anaa kanunay nagauban ang Dios sa atong kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan ni pagkamay makaigsunan nga samtang makinabuhi kita nining kinabuhian atong pamalandungon, atong paningkamutan nga magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa atong kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan ni pagkamay makaigsunan. Muna nga ning mapanahon muna nga kanunay nato nga ang atong mga pagpasidungog ngadto lamang sa atong Ginoo, o ang atong mga paghimaya ngadto lamang sa atong Ginoo, kay kung gigamit ang tao muna tungod ka na nga gusto sa Dios nga kitang tanan mahimong mapanalanginan, tungod ka na kay gimahalog gigugma kitang tanan sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan ni pagkamay makaigsunan ganing mapanahon ang Dios nagpabilin sa iyang gugma nga kanang gugma nga wala lagi pagkatapos, kanang gugma nga wala lagi kinutuban, kanang gugma nga dili gid matapos sa kinabuhi sa tao tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan lipayon sa atong Ginoong Hesukristo. Inana kanindot hilabihan kanindot makaigsunan nga ang gihimo sa Dios sa matago sa kanato tungod kay gimahal og gigugma kitang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Inana kanindot makaigsunan ng pagkamay makaigsunan. Muna nga ning atong nahibilin nga kinabuhi, dili nato tugutan nga ang kaway mahimo mo penetrate sa atong kaugalingon, kundili atong paningkamutan nga ang mapulong kanunay atong mapamalandong ning mga panahon. Og dalay ko atong Ginoo. Salamat usab. Happy being also sa atong partner sa atong magtutulong, Pastor Alfreda Basahan. Maing buntag kanimo dia Pastor Alfreda. Ang Ginoo magapanan kanimo ning maura sa uban sa mga kabataan, mga kaigsunan ganing mapanahon kanunay sab nagapaningkamot alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Uban sab sa atong magtutulong Pastor Celestino Basahan, maing buntag kanimo Pastor. Uban sab sa imong buluhaton usab nga kanunay sab nga nagpagamit atong magtutudlo alang sa kaymayan sa atong Ginoong Hesukristo. Na nakanindot makaigsunan ang pagkamaayo sa Dios sa matag usa kanato, ket ngulay Dios sa atong kinabuhi makaingon kita nga asa kita mapadulong. Pero salamat sa Dios nga kanunay gid ang Ginoo maayo sa atong kinabuhi. Og sa tanang mga kaigsunan nga kanunay gid nagasunod ni atong bulaton, salamat ang Ginoo magapanalangin ning mapanahona ning takna sa kabuntagon. Og dalay ko atong Ginoo. Salamat kang Sister Ruth Cominero matod pa niya, hallelujah, hallelujah, oh glory to God. Okay, Sister Mira Liames, happy being kanimo Sister Mira Liames, Rita. Ang Ginoo magapanalangin kanimo uban sa atong makaigsunan diya sa Bulwa, uban sa makasilinganan, maing buntag, happy listening sa tanan mga Liames family, Mira family, uban ni Brother Melchor Liames og sa tanan nga mga kabataan, maing buntag kaning tanan, panalanginan kamong tanan sa Dios ning mga orasa og ang pulong sa Dios kanunay nato pamalandungon nga kitang tanan magmalipayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ang also kung starot matupasalamat kid kay Ginoo nga buhi. Inana pa kanindot matupastarot amin glory o kang Sister Amy matut pang ang atong pag-antos musang potog kadawgan hilabihan kanindot mga kaigsunan. Yes, amin matut pa ni starot. Oh yes, okay dalay o kang kinabuhing dayon. Hallelujah. Inana matut pa also happy being ato kang Sister Angelica Tunyakaw Biskara. Matut pa niya amin. Okay, happy being kanimo dia Ma'am Angelica. Good morning uban sab ni Engineer
Arjan Campos Vizcara. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo nining mga orasan. Og matod pa ni Estro tamin og glory og dalaygon ang gid kayos ka Ginoo. Hallelujah. Na mo nang ina nakadindot makigsunon also kang Joyce Rama. Okay, happy viewing kanimo Sister Joy. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mapanahon na uban sa imong butan mapinlanggawon nga kapikas Brother Dundon Palasan. And also kang Sister matuy are worthy to be praised Jesus. Hallelujah. Ina nakadindot also kang Sister Angelica, good morning Pastor sa tanan. God bless us all. Salamat pulong sa iyo ang kabuntag. Okay, kabuntagon. Okay, salamat kanimo Sister Teacher Angelica. Kanya ka obis karang di ko magapanalin ug matupad sterot matupad laban lang ani be courageous in the name of Jesus. Ina na kanindot mga kaigsunan mo nga padayon tas pagalagad sa Dios hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Kang sterot matupad glory hallelujah. Okay, kang ilaho pa, happy being kang Sister ilaho pang Ginoo magapanan kang Sister. Oh, glory, hallelujah, Jesus and Sister Amy. Matod pa niya, din sa kalibutan naglumbay o pataas apan ang mga tao sa Ginoo naglumbay o paubos. Ina na hilabihan mo lang kanunay ta magmapainobsanon kay ingon ang balang kasulatan nga panalanginan sa Dios ang mapainobsanon pero kung ang mapaytason ingon ang pulong sa Dios nga kaaway sa Dios. Hilabihan asa man ta kung mahimutang panalanginan o mahimutang kaaway. Pero ang mga Kristohanon nagpabiling mapainobsanon tungod kay aduna may pagsabot sa pulong sa Dios. Ina na kanindot makaigsunan og dalaygon atong Ginoo. Salamat og kang Pastor Alberto Siman matpaamin glory hallelujah. Okay, salamat kanimo Pastor Alberto kang Sister Julita o kang Pastor Sahan Alfreda Basan matpa. Good morning Brother Elias. Og sa tanang viewers, happy viewing everyone. God bless. Okay, salamat. O kang Sister Mirita na pahap. Okay, dalaygon atong Ginoo sa lahat sa tanan ng mga viewers ning mga panahon. Og dalaygon atong Ginoo mag-aampog kita lang sa pagtapos niya itong mga minugbo nga bulaton tungod kay mga minugbo lamang kini kay ang uban sa adunay sa pagpanarabaho ning mga panahon. Og dalaygon atong Ginoo mag-aampog kita lang sa pagtapos niya itong mga minugbo nga bulaton. Kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios sulay katapusan. Salamat kay Ginoo Dios imong gugmagrasya. Nganing mga panahon na ikaw gayud nagatabang kanamo. Ning panahon na imo kami giligon. Ning mga panahon na ang mapulong nakapahatag kining dugang kadasig kaligon sa matagusa. Nga matagusa nga among gugma nga kanunay magapabilin diha kanimo para sa ina na Ginoong Dios kung kami magapabilin diha kanimo ikaw sab magapabilin dinhi kanamo. Muna kumabot man ang punto sa kinabuhi nga din malisod nga walay kasulbaran sa unsaon ug aginod sa kinabuhi sa tao apan anna ikaw kanunay naandam sa pagtabang nga bisan ang mga malisod nga mabutang nga wala pa sukad namo na hibaloi ning mapanahona ikaw magahatag og mga milagro nga mapamaagi. Salamat Ginoong Dios imong tubag, salamat Ginoong Dios imong gugma, salamat Ginoong Dios imong mapagpasalig, salamat Ginoong Dios imong saad, nga ang imong saad ingon ang balang kasulatan, nga mahanaw man ang langit ug ang yuta nga panang imong pulong dili gyud mahanaw, magpabilin ug magpabilin kini nga adunay katumanan sa mga pulong nga imong ginabungat, imong ginasulti, imong ginasugilon sa tanang mga katawhan. Salamat Ginoong Dios, dili kami matagbaw sa pagpasalamat nga nakanimo tungod kay ikaw maayo man sa mong kinabuhi, tungod kay ikaw nagatabang sa matago sa kanamo, tungod ikaw nagabulig sa matago sa kanamo, ikaw magatabang kanunay, ikaw magabulig sa kanunay. Busa pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw, ug makabarog kami nga maligon, makalahutay kami hangtod sa mong pagbalik, makaplagan mo kami nga nagahimo sa pagkamatarong pagkadesno. Dalaygon og silimbahon nga Dios sulay katapusan, tabangan ug tabangan mong matagusan. Uban sa tanan ang makaigsunan sa nagkadayang mga dapit, sa nagkadayang makanasuran ikaw magapanalangin. Ang uban ana karon sa kabuntagon, kaudtuhon, kagabihon, kahaponon, ikaw magapanalangin kanunay. Nga katong mo pay pagsugod sa pagpanalangin panalanginan mo muuswag mo lambo ang tanan. Katong anas tunga panalanginan mo, katong adna talitapos ang pagpanalangin ikaw magapanalangin. Katong ananas kagabion nga din magapahulay ni sila ning mga orasa, ikaw magapanalangin magadamgo sila sa mga damgo. Nga din makapalipay, makapadasig sa matagusan ug makamata sila sa kabuntagon nga naapuno sa mga kalipay panalangin nga din matud pa sa kapadultihon nga sa matag mata nga adunay dagkong mapanalangin nga madawat si mong mga kanakan.
Laigon ikaw pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw. Dala man kanimo ang tinod nga kabulanan. Dala man kanimo ang tinod nga kalauman sa kinabuhi sa tao. Usa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo. Ang tanan ng makaigsunan ni mapanahon na panalanginan mo dasigon mong matagusa para sa imong pagbalik imo kaming makaplagan nga kanunay nagapamalandong kanunay nagambahan sa imong pulong busa pasidunggan ikaw pasalamatan ikaw ning takna sa kamuntagon kay ikaw lamang among dalang panan ang tanan pagdapatan sa makamot sa imong makanakan ikaw magapanalangin ning mga orasan daigon ikaw sulay katapusan bisan pa Ginoong Dios katong adunay mga problema suliran ning mapanahon na ikaw maghatag kasulbaran, sulbara ang tanang mga problema, hatagan mo kasulbaran ang tanan. Laigon ikaw sulay katapusan, kay ikaw lamang ang dalang panan sa kanunay. Bisan pa Ginoong Dios katong adunay problema sa financial na butang, ikaw magasupply sa madagayaon ng mga panalangin. Katong na problema sa pagkaon, ikaw magasupply Ginoong Dios, bubuan mo sila sa mga panalangin ng madagayaon. Katong magtiayon nga walay pagsinabtanay, ning maorasa Ginoong Dios, nga ibalik ang harmonious nga pagsinabtanay sa usa mga kabataan nga mga pagpabilin nga mabutan masinugtanon ngadto sa mga ginikanan panalanginan mong tanan bisan ang makaigsunan ng mga teachers hatagan mo kanunay sa kusog kabasko ilikay sa tanang matang sa makadaot proteksyonan mo kanunay silang tanan ilikay sa tanang matang sa makadaot laigon ikaw sulay katapusan bisan ang mga kapulisan kasunduluhan panalanginan hatagan mo kanunay sa kusog kabasko pagpa-implementa nila sa balaod nun ikaw magapanalangin nga ma-implementa nila sa insakto nga paagi uban sa imong tabangan mo buti mo puno ang panimalay kusog kabasko ihatag mo kanunay laigon ikaw sulay katapusan ang tanan nga nagatiman sa mga adunay mga balatianon panalanginan mo hatagan kun kanunay sa kusog kabasko mga doctors mga nurses ikaw magapanalangin magatabang bisan ang nagatiman usab sa kangayon og justisya ikaw magapanalangin justices down Supreme Court down to lower court ikaw magapanalangin magatabang mga judges mga abogado mga empleyado ikaw magapanalangin kanunay laigon ikaw sulay katapusan dala mo kanimong tinunod kabulahan diha mo kanimong tinunod kalauman sa kinabuhi sa tao busa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo dala mo kanimo ang among pagtinod nga kalauman busa kanunay kami nagmalaumon diha kanimo pasidunggan ikaw pasalamatan ikaw bisan pag Ginoong Dios ang tanan nagawali ang tanan nagasugilon sa mga pulong gikan sa kabuntagon ngadto sa kagabion ikaw magapanalay natagan mo kanunay sa kusog kabaskog kalam kay balon og mga pulong o gula gikan sa mga ngabil sa mga kanakan kini mahimo kining panalangin sustansya bitamina sa espirituhanon nga bahin nga kalahos na imong panahon na ug motubo ang tanang mga espirituhanon nga bahin ug makaalagad nga masinugdanon pasidungkan ikaw pasalamatan ikaw ning maorasa imo ang kayman kadungganan sulay katapusan pinagi sa mga gamahanan ngalan sa ngalan ni Jesus amin ug amin okay dalay ko natong Ginoo salamat ning maorasa sa kamuntagon ug sa tanan nato makaigsunan nga kanunay nga matingwaon nga kanunay nagasunod sa atong bulaton ang Ginoo magapaling kaning tanan og sa makasapa may siyang kamuntagon uban sa atong programa dito nga kanunay sa nagapaning kamot alang sa paggimaya sa atong Ginoong Hesukristo og dalay ko natong Ginoo og once again may siyang kamuntagon og ning maorasa sa kamuntagon ato na sang pagadali sa kamuntagon ug mabiglaw kamuntagon pinagi sa